Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Napapas na ang tanan akong kagahapon. Mao ba? Mao nga, wa ko'y kasulti ni mo bahin sa akong nangagi. Oh, dili. Mamatay ka! Pagmatay, Eman! Dali na! Pagtawag ang pulis, ipadakop ng tawanan. O niya na. Mamiya ulit din eh. Basit ko doon na kauban. Dali na! Ha? Pero, Tessa, di na lang mapadakop na ni mo tawanan. Day. Panawag kong pulis. Ipadakop na tawa na. Manawag lang niya ko din eh. Sige na, dali na. Oh, tuwa na. Nanakaris la si Boss Eman og Salome sa auto ni Boss Eman. Epektibo yun ang among plano ni Boss Eman. Ay! Pagyakaw, ay! Ay! Uy, si Tonyo na ka nang nagdagan nga migawa sa kananan. Ang dami ko na daan ng motor. Oh, uy, nagdaki ang manis Tonyo nga nagdagan. Ikaw magdalig sa kanya. Aron makabiya na din eh. Dali! Di ba na bayar? Ati kaget. Gunit! Nga nung wa man nato paabuta ang mga pulis. Di ko ganahan nga mga tubang og mga kaso ngayon niya na. May kahadlo ka ba sa mga pulis? Wa ko mahadlok sa mga pulis. Ang ako gikahadlukan mao ang mga kauban na tumaong tao. Unsa? Nga naman ay. May atraso ka ba nila? Mga nasuya sa ko negosyo. May mga kakompetensya ko nga usahay akong matamakan. Mao ba? Pero ingon ni ana magyud ang negosyo. Kinahanglang maning kamot kagyod nga makalabaw sa imong kakompetensya. Ug mao na kato ang resulta. May gusto mo patay na nimo. May gani ka nakabantay ko sa hanting nga iyang gigunitan. Salamat. Wa ko magtuo nga hanas ka ba di ay sa pagpakig-away. Nakalitan lang ko sa iyang pag-abot. Pero diin ka man makakaton sa pagpakig-away sa kusog. Kana ang wa na ko mahibaw eh. Wa ko mahibaw kung unsa ko sa unang panahon. Kung pulis ba ko o unsa ba? Hangtod ang imong abilidad sa away, nalimtan nimo. Oh, mausap ka nang ako nalibgan. Kung nga nung makamao ko manalipod sa akong kaugalingon. Mao ba? May mubag ihunong ni mo ang sakyanan? Ha? Ngano man? Mupauli na ko. Magtaksi na lang ko. Ihatod ta kasi inyo. Ayaw na. Dili mayong ihatod ko nimo. Mahadlo ka nga magsilo sa imong bana nako no. Maglikay lang ta. Wala ba ko makapananghid tarong niya sa akong paglakaw kaganina? Oh, okay. Ah, salamat ha. Magtaksi na lang ko gikan dinhi. Ayaw na durin. Unsa ka na Eman? Utang ko nimo ang akong kinabuhi karon. Mahimo ba magkita ta pag-usab? Dili ko makapasalig ni ana. Minyo ko. Og dili may makikita kog lalaki nga wa ang akong bana. Okay. Pero mahimo ba hatagan ko ikaw og pahalipay sa imong pagluwas nako? Ayaw na, kalimti na hitabo. Ako ang una nakakita niya so akong obligasyon nga luwason ka. Dorina. Sorry. Sorry nga, nawaklita ka. Nakalitan ko sa imong paggunit nako. Oh. Okay lang. Pero mahal ko nimo nga di lang ko nimo likayan. Ha?
mahimo man nga ato lang isikreto ang atong panagkita. Salig nako, why daotang mahitabo nato. Sorry. Pero katapusan na lang natong panagkita. Oh, unsa? Salamat sa imong paghatod nako. Naglikay siya nako. Dili kini mahimo. Kinahanglang mahibalik nako ang akong asawa. Pero dili pa panahon nga mahibaw siya nga ako ang iyang bana. Salamat nga nauli ka na. Diin man ka. Nganong milakaw mo ka nga wa magpahibaw na. Sorry. Pero nakatugag maayo mga wala lang tikatugag. Pero nagsabot ta. Nga bisan unsa ko kabisi o bisan natuog ko kinahanglang magpahibaw ka nako sa imong mga plano. Gikidnap ka na. O di ko gusto nga masubli pa kini. Ay ka pala ka. Dili na mahitabo nga makidnap ako pag-usab. Kay musukol na ko sa sunod nga higayon. Dorina, Mayo pag mag-ilis na ko, Joseph. kadiyot lang. Kumusta man imong lakaw? May mo bag mahibaw ko kung unsa kini ka importante. Nanawag ka na ako si Poldo. Usa? Apan wa kami magkastorya. Kaya doon na siya emergency. Lain na hinoon ang akong kasugat dito sa restaurant. Nga amo untang abutan ni Poldo. Unsa? Kinsa man ang nung gikasugat dito? Ang usa ka higala ni Gigi. Usa sa mga higalang Gigi. Ito bang bayot nga gipatay. Oh. Ha? Ug hapit pag siya mapatay sa usa ka tawo nga nasuko niya. Nagkagubot mo sa restaurant? Oh. May kasosyo siya sa negosyo nga nasuko niya. May nalang gani kay ako ang nakabantay sa pagdasmag unta ini niya. Nakig-away ka dito sa restaurant? Igora na akong gipatiran ang lingkuranan aron maigo ang maong tao. Ug ako ning gipatiran og kausa. Ug namiya na dayon mi sa maong restaurant. Mao ba? Kalit lang gyud kayo ang pagtunga sa maong tao. Mao nakalitan ko. Mana na akong gisulti nimo. Di gyud makaayo nimo nga magsige ka gawas. Sorry gud kayo. Sorry. Pero Ay, gusto lang ko mahibaw sa gustong isulti ni Poldo nako. Bahin sa kong kaluha nga si Salome. tawgan na lang siya. Sa cellphone na lang mo pagsulti. Gitawagan na nako pero dili ko na siya makontak. Naunsam ka to ni oy. Giluping lang kag babae. Abte ka siya. Pulpul ka gyud. Poldo. Sunod nako sa kaopisina. O boss. Og Tony, mayo kang muarte. Sige kayo tuhod og tiyang ipatiran mo sa Mao kadto ang ipaabot ko nga makita ko ang iyang kaabtik. Dali na, Poldo. Wa ko makawayon sa mo panagsulti kaganina ni Salome. Nga naman boss. Naglikay gid siya nako. Misulti pa siya nga katapusan na lang to namong panagkita. Buot ipasabot. Nga likayan ako niya. Unya boss. Unsa may buhaton ni mo ana? Mao ni ang sunod tang buhaton. Good morning. Good morning, Sab. Nagbakasyon ko karon semana. Og gusto ko nga mamakasyon sa ta. Dorina. Magikuyo ka na nako sa gawas. Yes. Okay. Salamat. Yeah, sige. Igda lang diha. Kaya ako ang magluto karon. Naliling, kitang duha maghika karon sa pamahaw ng... Ma'am, may delivery para nimo. Unsa? Unsa man? Di ara, oh. Pongpong sa buwak?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!